kinsa ang nagpakita pagtuo sa tawag sa Dios. Ibaluan nato nga ang Dios nagtawag sa mga tao. Di ba? Sa atong pagtuon. Nya karon atong ipadayon ang pagsuta niini diha sa Bible ang sa atong pag-discuss kinsa ang nagpakita pagtuo sa tawag sa Dios. Ang last nato nga discussion dito sa Matthew chapter 25 verse 31 to 40. Nga Matthew 25 31 hangtod sa 40 nga gisgutan didto mahitungod kini sa setup nga gipakita sa Ginoo nga panig-ignan sa o sanglitanan mahitungod sa gingharian sa Dios, no? Nga ang gingharian daw sa Dios sama daw siya sa usa nga iya bitong gisegregate gilain-lain niya ang duha ka flock. Ang isa ka panon sa iyang tuo karniro, ang sa iyang wala kanding ana, no? Unya hukman niya ang mga kanasuran ingon ana nga sistema. Ang sa tuo ug sa wala iyang gilain-lain. So ato ni siyang balikan mga igsoon, basahon nato kay mao man ni atong uluhan sa atong tinubdan sa atong discussion karon. So basahon nato sa Matthew 25:31 hangtod sa 46. Duha ni siya kaugna, so importante nga masabtan nato ni kay sahay sa atong pag-alagad sa Ginoo sige ta guna-una nga gusto ko kinabuhing dayon. Kay ang Ginoo nag-ingon ang motuo ug magbautismo maluwas, ang kasulatan nag-ingon nga ang mosalig kay higugma kay sa Dios ang kalibutan nga tungod niya ana. Yatag niya kung tumanag ko kamusalig kaniya magabaton sa kinabuhing dayon. Ato una nagsalig na ko sa Ginoo. Sigurado na ni nanagig ko kinabuhing dayon ani. Di na ko malaglag. Pero ang pangutana kinsa man ang nagpakita sa tinuod nga pagtuo o tinuod nga pagsalig. Ini siya makita ni nato atong kaugalingon sama sa mutan-aw tag salamin. No? Nya ang kulba karon mga kaigsuonan kaya nato nga ato dinhi seryoso tas pulo sige maligaya nato nga ang church mahimo na lang entertainment place. Mahimo na lang dapit sa kalingawan para lingawon lang ta. Mga programa nga mga makalingaw, mga activity nga makapalingaw para lang ganahan ta. No? Ana, dili kinahanglan masiguro gyud ang atong pagkatinawag ug atong pagkabili. Mo gid na ang tuyo diha. No? So basa ta. Ingon din na og inig-abot na sa anak sa tao 31 magsugod. Og inig-abot na sa anak sa tao diha sa iyang himaya ug sa tanang mga manulunda uban kaniya siya mulingkod diha sa iyang mahimayaon trono. Sa pagbalik kini sa atong Ginoo mahitabo 25:31 magsugod padulong sa 46. Ug madto pa diha ug sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran. Sa iyang atubangan tapukon ang tanang kanasuran. So apil Pilipino ani. Di ba? Apil ang Pilipinas, ang taga Pilipinas. Apil ta. Tanan man kanasuran tapukon siya atubangan og iyang pagalainon ang usa gikan sa usa dayon segregation ang mahitabo. Lainon ang usa ngadto sa isa. Ino niya? Unsa man ni duha ka bahin. Ang usa madto pa niya og iyang pagalainon ang usa gikan sa usa maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Ingon ana iyang pagpaat, iyang pagbuhaton. Apan ang mga kanding ug ang mga karniro iyang pagapinigon sa iyang tuo. Apan ang mga kanding anha sa iyang wala. Og ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo. Umari kamo o mga dinaig sa akong amahan. Panundan ninyo ang gingarian nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Hindot kaayo ang ingon sa Ginoo para sa katong naa sa tuo, katong mga karniro. Panundan ninyo, matod pa niya, unsay panundon? Ang gingarian nga gikatagana alang kanila sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Ni ilang mapanunod gingharian. Nindot kay ni puhon kung katuon na ta sa 1,000 years nga paghari ni Kristo unya din forever. Hallelujah. Everlasting nga kingdom. Unay atong kapadulngan sa atong pangalagan. Dili ni ingon nga malangita. Niya gikan diri manaka ta atong langit dili lang ang body pa sa mo. Dunay gingarian, dunay nasod nga atong puy-an. Dunay gingharian nga atong puy-an ug kana mao giandaw sa Dios sa nato.
Pero sa sinati nato ana, mohari pa si Kristo aning kalibutan na sulod sa usa ka libo ka tuig. Banhawon pa niya ang mga nangamatay niya kani. Ana ang mahitaw. So panahon karon sa eleksyon, pili ay karon pagpili. Kinsa ang pasudlon niya dito? Namili ang Dios. Ibasa nato ganina, di ba? Pagsugod pa nato. Daghan ang ipanagtawag. Jutay ra pagapilion. Ang pumuntahan ng anong man mapili ang uban nga gitawag man ta sila. Kay dili man lagi manumbaling. Dili interested, dili seryoso. Naapay ni tambong wala magsulob sa bisti nga alang sa kasal. Tambong-tambong lang. So, kini, padayon ta. Verse 34. Og ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo, o mari kamo o mga dinaig sa akong amahan, panunda ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo, sukan pa sa pagkatukod sa kalibutan. Kay gigutom ako ug inyo ako nga gipakaon, giuhaw ako ug inyo ako nga gipainom. Nadumuluong ako og nagihinangop ninyo ang pagpasaka kanato. Hubo ako ug inyo ako nga gibistihan. Nagmasakiton ako ug inyo ako nga giduaw. Nabilanggo ako ug miadto kamo kanako. Og kaniya mitubag ang mga matarong nga manag-ingon. Og kaniya motubag ang mga matarong nga manag-ingon. Ginoo, kanus aba kami makakita kanimo nga gigutom og amo ikaw ang gipakaon. O giuhaw og amo ikaw ang gipainom. Og kanus aba kami makakita kanimo nga nadumuluong ug amo ikaw ang gipasaka. O hubo og amo ikaw ang gibistihan. Og kanus aba kami makakita kanimo nga nagmasakiton o nabilanggo og amo ikaw ang giduaw. Og kanila motubag ang hari. Kaning hari dinhi mao ni si Ginoong Hesus ang gitumbok nani. Og unya kanila motubag ang hari nga magaingon sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo nga maingon nga gibuhat ninyo kini ngadto sa usa sa mga labing gagmay niining ako nga igsuon, gibuhat usab ninyo kini kanako. Kadtong mga matarong motong mga karniro nga nasa iyang tuo nga makapanunod sa iyang gingharian. Unya, ngano man ni sila unsa man ilang gibuhat? Nagsulob kani sila sa bisti nga alang sa kasal. Revelation chapter 19 verse 6 to 8. Nagsulob sila, no? Revelation pinadayag kapitulo 19 bersikulo 6 hangtod sa 8. Kay alang diya sa verse 8 ingon nina, kay alang sa pangasaunon gitugot alang kaniya ang pagbisti sa bisti nga maputi, masidla, manipis, ang lino nga manipis ug masidla. Kana siya nga bisti mao ang matarong nga binuhatan sa mga balaan. Sa to paduna di binuhatan ang mga balaan sa Dios ug kini dinhi karon ni atong gibasa mao kini ang ilang binuhatan. Unya ang atong gitun-an dinhi sa atong Bible study sukad akong i-recall sa inyo nga sa pagpanawag sa Dios nanawag siya og mga unsa ganito? Mamumuhat, trabahanti para sa iyang gingharian. Di wala siya manawag og kanang magpamimbro sa iyang church. Wala kay mabasa dinhi nga nanawag siya para kinsay magpamimbro diya. Ang atong mabasa sa kasulatan sa mga pagtulunan sa Ginoo nga isa sa atong mabasa nangita siya og mga mamumuhat. Nagtawag siya og mga trabahanti nga mo trabaho sa iyang gingharian o mo trabaho sa iyang umahan. Unya sa gingharian o sa umahan sa Dios na ay daghang buluhaton. Og ang buluhaton usa na kana mga kaigsuonan kini atong gibasa karon. Pagpakaon sa gigutom, pagpainom sa giuhaw, pagbisti sa mga hubo, pagpasaka ni adtong mga nadumuluong, pagduaw sa mga masakiton, pagduaw sa mga nangabilanggo. Mao kana ang buluhaton. Unya giisip sa hari nga kana nga buluhaton kun ato kanang pagabuhaton gibuhat ta kana ngadto kaniya. Pag-alagad nga ang atong gialagaran kadtong nadumuluong, kadtong giuhaw, kadtong gigutom, kadtong hubo, kadtong nagmasikiton, kadtong nabilanggo, atong gialagaran sa ilang mga panginahanglan. Kadto sila mga igsuon sa Ginoo. Kadto sila mga igsuon sa Ginoo. Unya nakadawat sa atong pag-alagad. Nakadawat sa pag-alagad sa mga trabahante sa gingharian sa Dios. Trabahante sa gingharian sa Dios, busy nga namuhat sa trabaho. Og naman ang mga trabaho mao kini. Isa kini. Pero nahisgutan na nato dito sa unahan sa atong Bible study ang buluhaton sa gingharian sa Dios nga dili lang kani kay nahisgutan na to preaching, teaching, di ba? Pagpanudlo o pagsangyaw sa maayong balita nito sa gingharian sa Dios. Pero dili lang kay sa sulti ra. Ang trabaho nga sige lang tag sangyaw, sige lang tag sulti.
Sige lang tagpanudlo sa istorya lang kung dili naa di ay pangalagan. Ingon din sila, Ginoo kanusaman na namo nabuhat sa imo. Ingon pa ni Ginoong Hesus, iyang giulagway dinhi diya sa verse 40. Ingon nga gibuhat ninyo kini ngadto sa usa sa mga labing gagmay ni ining akong mga igsuon, gibuhat usab ninyo kini kanako. Dunay mga kaigsuonan ni Ginoong Hesus, dunay iyang mga igsuon nga labing gagmay, least sa uban pa sa kalibutan ang term nato ana is least fortunate. Mga tao nga nanginahanglan sa pag-alagad. Pero gi-enumerate sa Ginoo dinhi nga dili lang kana kun dili na ani nagmasikiton, na dumuluong, wala sila kasak-an ba, dumuluong, estranyo sila. Na himong binilanggo. Kani sila mga tao nga nanginahanglan. Hubo. So ministry kini sa church. Trabaho kini sa mga trabahante sa gingharian sa Dios. Mao dinhi siya. Di ba? Unsa may gibuhat sa church karong panahon na? Busy ba ani nga trabaho? Nangandoy ba nga mabuhat nato? Lord, tabangi mi makabuhat mi ani. Ikaw magkuha na mabuhat na. Efeso kapitulo 4 bersikulo 11. Ang purpose nga nung dunay propeta, dunay mga apostolis, kay aron tagaan kita skill, aron tudluan kita nga makapangalagad kita. Efeso 4:11. Og ang iyang mga gasa mao ang uban na mahimong mga apostolis, ang uban mga propeta, ang uban mga ebangelista, ang uban mga pastor, ug mga magtutudlo. 12. Alang sa pagsangkap sa mga balaan, alang sa buhat sa pag-alagad, alang sa paglibon sa lawas ni Kristo. So ang pag-alagad nato dili lang kay pagsangyaw sa may balita adtong mga wala pa nangangkabig. May balita sa gingharian sa Dios, kundi ang lawas ni Kristo lig-unon. Ang lawas ni Kristo atimanon. Pareha na ni ba? Ikaw karon maay kay kamo serve dito sa tagagawas, pero sa imong panimalay dili kamo tabang sa mga kalihukan. Dili na isakto, di ba? Ang atong kamo tinabangon sa gawas, extension lang na siya sa overflow lang na siya sa atong gibuhat sulod sa atong balay. Amen. Dapat diha sa atong balay gibuhat ta kana ang gugma, ang kaluoy, ang tanan nga pag maayong buhat pag-atiman dinhi kana sa atong balay. Gipagawas din kana gipaawas didto sa tagagawas. Mao nang gibuhat sa atong Ginoo. Sugod sa Israel ang kaluwasan, gipaabot sa hintil. Mao na siya mga kaigsuonan. So karon balik kita aron na muhamtong ang mga balaan, no? So dinhi na-identify nato nga mao kanay uban pa nga mga buluhaton sulod sa gingharian sa Dios. Uni asa man ni siya makaplagan diya sa gingharian o diya sa umahan niya. Kay mga farm workers man ta, mga workers ta diya sa ang believers are workers in the vineyard or farm sa Dios, sa iyang field. Sa umahan sa Dios mga magbubuhat. Trabahante kita. Amen. Unya diha kini particular sa church. Mato pa dinao. Labing gagmay sa iyang mga igsuon. Gi-qualify sa Ginoo ha. Wala siya moingon nga sa pagkatinuod, balik gani tan-awa sa Matthew 25 verse 40. Wala siya moingon nga sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo nga maingon nga gibuhat ninyo kini ngadto sa tanang mga tao. Wala siya moingon. Wala siya moingon nga maingon nga gibuhat ninyo ngadto kang bisan kinsa. Wala siya moingon. Gi-qualify niya nga kini nga gibuhat ang pagpakaon sa gigutom, pagpainom sa giuhaw, pagbistis sa hubo, pagpadayon sa estranyo, sa langyaw o dumuluong, pagbisita sa mga nabilanggo o namasikiton. Kini siya gibuhat daw ang nahimong recipient, ang nagdawat ni ini nga mga ang naka-receive ni ini nga mga services gikan sa mga mamumuhat o sa mga believers, mga magtuturo, mao kadtong mga igsuon sa Ginoo. Mga gagmay niya nga mga igsuon. Ang pangutana, kinsa man kini ang iyang mga igsuon. Unsaon nato pagpangita o pag-identify nga naa mao kini mga igsuon sa Ginoo. Take note ana, mga igsuon. Dayon, kung atong basahon sa 41 padung sa 46, mausab ka na ang gisulti niya dito sa mga kanding nga panon sa wala ni nga sahig nga mga katawhan. Gikan gyapon sa mga kanasuran sa paghukom niya. Wala sila mamuhat ni ini. Wala nila buhata ang pagpakaon sa gigutom, wala nila buhata ang pagpakaon sa pagpainom sa giuhaw, pagbisti sa hubo, pagpasaka sa mga dumuluog ug ang bisita sa mga nabilanggo o nagmasakiton. Ningon sila nga kano sa man Ginoo nga nakita kanamo nga gutom ka? Kano sa man Ginoo nga nakita kanamo nga hubo?
o giuhaw. Una dumuluong ka kanusam na Ginoo. Ha? Niingon ka tong mga sa left side niya, sa wala nga bahay niya. Wala na muhat. Ingon pa dayon ni Ginoong Hesus. Sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo nga maingon sa wala ninyo kinibuhatan ngadto sa usa sa mga labing gagmay niini, wala usab ninyo kinibuhatan kanako. Tanawa gani Galacia kapitulo 6 bersikulo 10. Naatay buluhaton dito sa mga dili sakop sa kingdom, dili pasakop sa kingdom sa Dios. Mao ang pagpanawag. Preaching. Pagpanawag na. Katong pagwali, pagsangis may malita sa gingarian dito sa mga tuwa pa sa gawas. Pero kiningian na nasakop sa gingarian mga magtutuo na. Mo ni siyang gitawag nga sakop sa panimalay sa pagtuo. Nakita ninyo? Galacia 6:10. I-connect gani ana. Kusa sa mabatunan ta ang kahigayunan, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tao, ilabi na kanila nga mga sakop sa panimalay sa pagtuo. So, gitudloan kita nga magbuhat kita maayo ngadto sa tanang tao. Pero gitudloan usab kita nga ang atong priority, unahon ta ang sakop sa panimalay sa pagtuo. Mao nang mga igsuon ni Jesus, padto pa niya, mga gagmay niyang mga igsuon. Mao ni nga sa jutay ginahimo nato sa kanhi, di ba? Nasinati ninyo katong pagkatima nato sukad pa sa una. Di ba? Nga naningkamot nga sa ma-afford nato dinhi ang mga sakop sa panimalay sa pagtuo, maserbisyuhan nato. Katong naitayong ganiingon ko, Brad, unsa may inyong panginahanglan? Isulat dinhi kay tagaan nato og tabang. Di ba? Example kadto. Ang akong pagtudlo dili tudlo lang nga isulti kun dili gipakita nako sa inyo nga mao kana siya atong gabuhaton. Unsa may inyong panginahanglan? Isulat dinhi kay atong budgetan sa church tagaan nato pagtaga. Kinahanglan mig repair sa among CR pastor. Kinahanglan mig mamaligya unta mi sa ginagmay na lang makadugang sa among income. Oh sige. Oh, gusto unta mi pastor makakuan mi, makapa-repair mi sa among balay. Kay gatulo na. Di na ako ka-afford. Or unsa may repairon. Di ba? Oh. Inana, ang kapitos nimo, ang kapitos sa sakop sa panimalay sa pagtuo, maatiman, matagaan siya na. Mani isa sa buluhaton. Gigutom. Dili di ay nga ang church magsige at tuwa si pastor dito napa ba siya gikaon. Dalis bugas. Dili ana ang trabaho sa church is tanan nga sakop sa panimalay sa pagtuo ng mga igsoon ni Ginoos. Kinsa katong posible nga naas panginahanglan ati manon kato. Alagaran. Dili nato kini magkabuhat kay dako kita kay gasto sa mga butang nga wala isugo sa Ginoo. Nagastuha kita sa dagko kay nga mga gasto nadtong wala isugo sa Ginoo, pero kini siya nga mo'y gapangitaon sa Ginoo sa pag-abot nga mga tubang na kita kaniya wala ito nato ati manon. Di ba di maayo sa inyo na na-neglect hinaw nato kanang isugo sa Ginoo, kanang gapangitaon niya, kanang iyang kaubuton. Pero kadto ang para kanato nga malingaw lang kita, ma-enjoy lang kita, dito kita dagko kita kay gasto. Pili siguro angay. Kay wala matatawag ingon nga ging mga workers sa gingarian sa Dios niya ang atong buhaton kadto ang wala niya ibabuhat. Ang gabuhaton kadto di pabuhat niya. Ug kana maubiya ka ng sugo sa Ginoo nga gugma. Obiya ka ng sugo sa Ginoo nga gugma di ka na buhaton ta kini kay sugo kini sa Ginoo. Di gid ako gaganahan ani. Dili man. Mabuhat ta kana kay bitudlo ang kita sa Ginoo sa gugma. Gugma ang kaagnan na. Mao kana nga una kita i-offering. Mao kana hinungdan. Nga nakita i-offering. Tungod na ana nga pagpangalagad. Dili tungod ka na kay kanang offering na abi pastor para kana sa iyang kuan. Ihatag ka na kaniya kay para ka na sa Ginoo, para ka na kaniya. Makapangawat kita kung ato ka nang di ta ka na ihatag. Na-purpose ang Ginoo nga anong gabuhaton ka na kay pag-alagad sa mga panginahanglan sa inggihirian. Ano ang gobyerno ka pangayog buhis? Kaya aron ang gobyerno makahimo sa tulay. Kinsa may mo gamit sa tulay ang mga tawo nga naa sa gobyerno o ang mga tawo nga gigobyernohan. Ang aron ang gobyerno makahimo sa karsada. Di ba? Aron na ikasweldo sa mga mamumuhat sa gobyerno. Sa tanang panginahanglan nun. Ana sa pagikarya sa Dios oy. Naay paginahanglan nga mga services niya kitay mga alagad niya sulod siyang gobyerno. Amen. Pero ang iyang balaod gugma. Tungod sa gugma, mabuhat kini. Hallelujah. Unya, masinati nato kana mga kaigsuonan nga gibuhat kini
sa una nga church. Ang una nga church, gibuhat kini nila sa Acts chapter 2, verse 44 to 47. Tanawan ninyo. I-identify ko sa nato kay kinsa kining mga igsuon sa Ginoo. Atong basahon, Mateo 12, 47 hangtod sa 50. Kinsa maganing iyang brothers o iyang sisters o iyang mother. Nga matod pa niya nga kung mo'y buhatan nimo, mo'y gibuhatan niya itong mga matarong nga nasiyang tuong kamo. Mateo chapter 12, kapitulo 12, versikulo 47 hangtod sa 50. O sa iya dihay may taho nga nag-ingon ang imong inahan o ang imong mga igsoong lalaki atoa na nagtindog sa gawas buot makigsulti kanimo. Apan sa tawo nga nagtaho kaniya siya mitubag nga nag-ingon, kinsa ba ang akong inahan o kinsa ba ang akong mga igsoong lalaki? O gitudlo niya ang iyang kamot ngadto sa iyang mga ingon siya, tanawa, ani ara ang akong inahan o ang akong mga igsoon, kay bisan kinsa nga magabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit, mao kana siya ang akong igsoong lalaki o akong igsoong babae o akong inahan. Amen. So diha gipaila sa Ginoo, gipaila-ila niya kinsa iyang igsuon nga lalaki ug igsuong babae ug iyang inahan. Kay duna dito sa usa ka kahimtang samtang nagministry ang Ginoo, dunay tawo nga miingon kaniya, ang imong igsuong lalaki, imong inahan ug ang imong igsuong lalaki naa sa gawas, gusto sila makigsulti sa imo. Nitubag ang Ginoo ngadto sa tawo nga nagtawag sa iya. Ug ang tubag niya mao kini. Gidala niya ang atensyon ni atong tawhana padulong sa ug katong mga tawo sa nagkauban niya padulong sa iyang mga tinun-an. Ang ilang atensyon gitudlo niya dito. Ug unsa giunsa niya? Mato pa niya. Ug kaniya apan sa tawo nga nagtaho, verse 48 tanasin yung Bible. Apan sa tawo nga nagtaho kaniya, siya mitubag nga nag-ingon. Unsa may giingon niya? Kinsa ba ang akong inahan? Ug kinsa ba ang akong mga igsuong lalaki? Dayon diya sa verse 49, iya dayong gitudlo, mato pa niya. Og gitudlo niya ang iyang kamot ngadto sa iyang mga tinun-an. Og matod pa niya, tanawa, ani ara ang akong inahan. Og ang akong mga igsuon. So ang iila sa Ginoo nga inahan ug igsuon, kadto di ay ang iyang mga tinun-an. Kung ikaw siguro inahan ani, biyon siguro ka nga magkagmahay tingali ka. Kaya di ka makasabot, dili ka espirituhanon o panguna-una, magmahay ka. Naunsa ba na kani gipulihan naman ako? Kita nga mga igsuon niya, oh, gipulihan na kita niya, ang iyang mga igsuon, kadto na iyang mga tinunan. Nahimo na niyang inahan. Ako nga iyang inahan, o kamo nga iyang mga igsuon, wala na niya ilham. Pero kini nang disgot siya pa itungkol sa gingarian sa Dios. Ang hari, kaya ang iyang gisgutan, ang iyang gingarian nga umalabot, masabdan unta sa mga tao nga ang hari, giisip niya nga ang iyang mga tinunan, ang mga tao nagtuman sa kabubuton sa iyang amahan. Ang mga tao nagtuman sa kabubuton sa Dios, kini sila giisip sa hari nga iyang mga igsoon. Giisip ni Ginoong Hesus sa iyang mga igsoon. Inaana mga igsoon kalapan. Dili kini basta-basta lang nga membro ka na sa church, o saka na, kung dili, maisip di mo mag-iilag eh. Kung ikaw di, ay matod ba din eh, basahon ta ha. Verse 50. Kay bisan kinsa nga magabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit, mao kana siya ang akong igsuong lalaki, o akong igsuong babae, o akong inahan. Di ka malipay na anak, kung mahimo ka nga tao, isipon ka sa Ginoo nga, igsuon ka na niya. Igsuon ka sa hari. Diingon ba sa kasulatan, siya ang kamagulangan sa tanan. Siya ang kamagulangan. Kung lalaki ka, igsuon kang lalaki. Kung babae ka, igsuon ka niya nga babae. Unya kung inahan manggaling, giisip ka usab niya nga inahan. Diba? Ingon anak ang Ginoo. Og mao kini ang mga tao nga nakadawat sa pagpangalagad sa mga mamumuhat sa gingharian sa Dios. So ang church na ani mao na nga kung basa nato sa kasulatan nga ang kaniadto ang mga balo giatiman, di ba? Amen. Naagyoy services ang church para sa mga balo.
Katong klaro na nga balo. Pero katong gaminyo pa dili pa to siya malista sa balo. Ngo na ang ilang patakaran kaniadto. Pero katong wala na dito na gilista na sila sa balo ni antimanon sila. Nagaan sila sa church o services. Sa kay padahinta atong basahon sa Acts 2:44-47. Mo na siya nga akong gi-share sa inyo magka sinabtanay kita ani mo ni hinungdan nganong ang church na ay offering. Mani akong nasabot. Kay kung imong tunan nganong nagkolekta ang Israel, di pa kolekta sa Dios ang 10% sa una sa Israel panahon siya kang Moises. Tungod kay sulod sa iyang gingharian ang Israel, dunay mga tawo nga nanginahanglan sa pagatiman. Unya mabasa gid ninyo na. Mabasa gid ninyo na nga para kadtong ikapulo sa mga pari, libihanon nga tribo kay 12 pa sila ka tribo niya ang ika-12 kato ang libihanon wa may bahin sa yuta. Sila ang mudawat adto support pero dili lang kato kay para usab kanila. Para usab kadto sa mga gagmay diha sa iyang gingharian. Doon na gyapon mga services gikan adto para sa mga panginahanglan sa mga mulupyo sa Israel na mga igsuon nila na dunay mga panginahanglan. So dili kana kay gihatag para madato ang pastor. Kay nag-ingon ang pastor nga kung kuan, muhatag mo ani, pilo-piloon. Oh, madato mo. Kay naay panalangin. Oh, mo niya sa Ginoo busa hatag mo na siya ra nga dato ikaw wala. Kapulikit ka na sa imong kinabuhi, di ka pagigyapon gani pakadawat sa iyang tabang. Pero siya giya, dato na kaayos. Di ba? Dili na mo'y kana mo ni atong nasabtan mga kaigsuonan, no? O kung magkausa ta, ana, mayo may igsuon. Ako nang gi-share sa inyo. Padayon ta? Acts chapter 2 verse 44-47. Unsa may gibuhat kaniadto sa church? May tungod na sa mga new citizens, mga pag-ong mulupyo sa gingharian sa Dios, mga new members sa iyang church, sa iyang katawhan. Sino ang ipang buhat? Kapitulo 2 sa buhat, 34 hangtod sa 47. Akong basahon. Ingon diha, og nag-ipon ang tanang nanagpanuo og ilang gipanag-usahan sa pag-ambit ang tanang mga butang. Kinana ang ilang kinaiyahan kaniadto. Kinana ang ilang pagkinabuhi. So concern sila sa usag-usa. Amen. Di ba nagtudlo ka na ato dito? Nagbasa ka sa Matthew 25. Ato 31 padulo sa 40. Uban wala magtagad anak nga trabaho di kana sa gingharian sa Dios. Sunod, verse 45. Yusahan nila tanang butang ug matud pa sa verse 5. O gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan ug mga kabagtangan ug ang halin ilang gibahin-bahin sa tanan sumala sa kinahanglanon gibisin kinsa. Wala sa din nagpasabot nga karon ipamaligya nato wa nay mabili nato sa amo nato kabuhi. Dili na ang meaning ana. Namaligya sila kadto ra pong pwede nila ibaligya makatabang sila. Di ba? So dinhi nahimong generous ang mga tao. Sa ilang ka, namaligya sila sa ilang kaptangan, gibahin-bahin, gihatag dito, gibahin-bahin sa panginahanglan sa uban. Ingon ana, ang ilang activity, ang ilang gawi, ang ilang panginabuhi sulod sa kingdom, sulod sa gingharian sa Dios, sulod sa panimalay sa pagtuo. Na maingon siguro kamo nga, basig dunay maingon nga, so para ra day kana atong mga unahan. Kitag ato kay kabus man kita, wala man sa kita ibaligya. Di kita makaapil na ana. Kadto lang dunay ibaligya, ala. Mo lagi skuta katong naay kabaligya kay naa may mga tawo nga mga arangan ang ilang daghan pa sila kaptangan. So maligya. Ug mato pa dinhi gibahin-bahin sa kinahanglanon ni bisan kinsa. Bisan kinsa nga sakop nila sa pagtuo. Verse 46. Og sa adlaw-adlaw sila na nagpadayon sa paghiusa dito sa templo og sa pagpikas-pikas sa tinapay sa ilang kabalayan og sa pagpangaon nga dinuyugan sa kasadya og kayano sa kasing-kasing. Uban sila pangaon, uban sila kampo, uban sila daig. Uban sila sa mga buluton na ay pag-inambitay mga isip. O niasa man ni sila dapit, wa man ni sila nagka-problema kaasa sila magtigom kay pwede pa di ay sila kaniadto makatigom sa templo. Pwede pa. Wa pa man ni sila wa pa ni sila maabog. Pwede pa sila. Pero miabot naman yung panahon nga di na sila, wa na sila dito. Pero naa ba sila opsyon adto sa mga kabalayan sa mga membro sa pagtuo, kauban sa pagtuo. Padayon ta, 47, nga na nagdaig sa Dios og nahimutan sa tanang tao sa matag adlaw gidugang kanila sa Ginoo ang mga ginaluwas.
Ato sang isgutan kini si apil nato ni si Ananias ug si Sapphira. Mo ni sila sa Buhat kapitulo 5 Acts chapter 5. Apan dihay usa ka tawo nga ginganlan, verse 1 ug sugod. Apan dihay usa ka tawo nga ginganlan si Ananias ug nga uban sa iyang asawa nga si Sapphira, nagbaligyag katigayunan. Ug ang halin niini iyang gikuhaan nga nahibuluan sa iyang asawa ug usara kabahin ang iyang gidala ug gibutang sa tiilan sa mga apostolos. Nagbaligya pod sila doon na sa magtiayon. Niawat pod sila sa gikuhan sa uban. Nagbaligya pod sila. O katigayunan nila. Nagkasinabot sila. Gikuhaan nila ang halin. 1% ra ang ilang gihatag. Verse 2. O ang halin niini iyang gikuhaan nga nahibaluan sa iyang asawa o usara kabahin ang iyang gidala o gibutang sa tiilan sa apostoles. Verse 3. Apan si Pedro miingon kani Ananias, naon sa bang giyawaan ng pag-ayo ni Satanas ang imong kasing-kasing aron imong bakakan ang Espiritu Santo ug imong kuhaan ang halin sa yuta? Sa wala pa kini ikabaligya, dili ba imo man kaugalingon? Og sa gikabaligya na kini, dili ba imo man ang pagbuot kung unsay imong buhaton sa halin niini? So bisan pag gibaligya na, sa wa pa ibaligya sila tag-iya. Sa diyang gibaligya na ang halin, sila pa gyapon tag-iya. So sila gyapon ang magbuot. Unsa may nahimong problema? Naon sa bagayod nga imo man gilaraw kining buhata sulod sa imong kasing-kasing, ang imong gibakakan dili tao kun dili Dios. So kini di ay ila di ay gipagawas nga mao kadto ang tibuok halin. Kung imo nang eksaminon og maayo diha, ilang gipagawas nga mao kadto ang tibuok halin, wala nila ito kaangat. Di kuhaan nila. So di ay kung kita mo buhat sa pagpamuhat sa pag-alagad sa Ginoo, wala ipaarong imnon. Sa tinud-an ay buhaton ta. Kung ingon ta nga nagbaligya mig balay niya among halin 1 million, niya among i-donate, among i-offering 50,000, ito gaan gud. Ito gaan nga. Mao nay akong ihatag. Kaysa kung ingon ka nga mao ra ni among halin. Dili maayo. Di ba? Gusto niya diyan matinud-anon. Cheerful giver sa laing bahin diya sa 2 Corinto. Unya, another example mga igsoon, 2 Corinto 8, 1 hangtod sa 9. Kay basig maingon ta nga daw di kita wala tay ibaligya usa. Wala di tay apil diha. Na diri 2 Corinto kapitulo 8 bersikulo 1 hangtod sa 9. Corinthians chapter 8 1 to 9. Ato pa diha sa mabasa. Buot kami nga masayod kamo mga igsoon mahitungod sa grasya sa Dios nga gikahatag diha sa mga iglesia sa Macedonia. Kay bisan pa sa mapigputon nga pagsulay kanila, sa kasakit ang ilang madagayaon nga kalipay ug ang ilang tuman nga kakabos miawas hinuon ngadto sa kadagaya sa ilang pagkamang gihatagon. Bisag kabos sila, unya gawas nga kabos sila, do na pagi mapigputon nga pagsulay sa ilang. Sa ato pa nagkalisod-lisod pag siguro ni. Ay mga problema. Pero taliwalaan ang tanan, miawas ang ilang kakabos, miawas hinuon ngadto sa kadagaya sa ilang pagkamagihatagon. Ano man eh? Di unsa pag-identify matud pa sa verse 3. Kay ako makasaksi nga sumala sa ilang maarangan ug labaw pagani sa ilang maarangan sila nagpanghatag sa kinabubuton. Kinabubuton ang pagpanghatag. Before ka mo hatag, magdesisyon ka pag-ampo pag una-una nga makahatag ka nga kinabubuton. Verse 4. Nga nangamuyo kanamo sa mainiton gayud nga unta paambiton sila sa buhat sa pagtabang sa mga balaan. Di ba? Ang ilang buluhaton kaniadto naa sila'y mga pangalagad sa paginanglanon sa mga balaan. Mo na siya unsay gi-identify dinhi ang mga need sa mga members sa kauban sa pagtuo. Dayon, doon na dayon mga paghatag para sa ilang paginanglanon. Karon para nako mao na siya ang padulungan, mao na siya isa sa mga kapadulungan kung naatay offering. Panginahanglanon sa mga balaan. Pero ayaw sabi, una na isa ra ka sahig ka na ra gyud. Daghan. Di ba daghan ang need nato sa church. Kay mao lagi nang giila sa Ginoo nga ang atong gibuhat sa mga gagmay niyang mga igsuon, giisip niya gibuhat nato kini kaniya. Verse 5. O kini dili ingon sa among gipaabot hinunua una sa tanan sila mihatag sa ilang kaugalingon ngadto sa Ginoo o kanamo pinaagi sa kabubuton sa Dios.
So ang paghatag mga igsuon, kung doon na kay ingon ani mohatag ka o opiring diya sa church, dili tawag kay hiyahay ka. Dili tawag kay adunahan ka. Kung dili muhatag ka nga kinabubuton kay nakasabot ka nga ang gingharian sa Dios ang sakop sa panimalis pagtuo. Doon ay mga muluhaton sa pagpangalagad. O kana ang pag-atiman sa pag-alagad nga naa diya mabasa sa maong Mateo Kapitulo 25 versikulo 31 tungkol sa 40. Sulod sa panimalay sa pagtuo, relasyan size ni dentro sa Diyos nga hatag ko sa kanila. So inana. So atong panguna-una atong ibutang diya kay ang Dios nangitag mga magbubuhat, mga trabante sulod sa iyang umahan, sulod sa iyang unya kung moabot ganitag umahan nga konteksto, ang umahan na ay magdaro, na ay maghinlo, na ay magpugas, na ay mamunyang. Di ba? Mo na siya. Pero kung moabot ang hingharian nga konteksto, mga kaisunan, lahi na po siya nga pagpangalagad ang gikinahanglan. Di ba? So, umahan kita sa Dios, mga tanong kita sa pagkamatarong, kahoy sa pagkamatarong, pero kita sa panimalay sa pagtuo. Kunya, sakop sa iyang ginahanglan. Kini atong practice karon dinhi sa atong pagkinabuhi, mao kini ang practice sa kinabuhi pagsulod sa kingdom ni Jesus Christ. Busa ako makaingon nga kulang di ka nagiingon nga dito kuno sa gingharian sa Ginoo kay sige lang kuno kita day. Sige lang dito ang awit. Kulang na. Muna nga kinahanglan kabalo na ta mo dai karon kay pagadto dito. Amo ra ni atong trabaho. Magdaig ta pirmi sa Ginoo. Dili di ka na nga dito na sige na lang kita kanta o sa may mahimo na sige na kanta. Diba? Dito sa gingharian sa Ginoo, ilabi na sa 1,000 years, makita gini mo kay naa di mga leaders dito. Kanang 1,000 years nga kingdom ni Jesus Christ, na mga leaders ana. Naipiyala niya leader sa syudad, pila ka syudad, mga ana. So, ang atong kinabuhi dinhi sa paghigugma, yung mga magbubuhat sa gingharian sa Dios, practice dinhi, mo na dito padayon dayon na kinabuhi. Ang gugma pinakataas daw sa tanan. Mag-exist karon faith, hope, and love, pero ang pinakataas ang gugma. Kay wala na katapusan ang gugma. So, kinsa to ang dako sa gugma, ay, hindi kayo. So, ingon ini, atong i-conclude mga kaigsuonan, daghan pa man tag basahon unta nga kon. Ato lang i-conclude sa pagkakaron. 2 Pedro 1:10 hangtod sa 11 lang gyapon. No? Panlimong kamuti ang inyong pagkatinawag o pagkapinili kay kung inyong kinibuhaton, dili gyud ka mahulog. Kung tinawag kita sa Dios, ato nang paningkamutan niya. Ato siguroon nga namuhat kita sa iyang gingharian. Hallelujah. Amen. So, kining atong kahimtang karon, gatuon manggunta. So expected nga sa atong pagtuon, doon na tayo katunan o niya makabuhat na ita sa atong mga natunan. Salamat sa Ginoo. Mo na to nga ang Dios nagtawag o mga mamuhat sa iyang gingharian. Mao na nga ang kining church panimalay sa pagtuon daghan muluhaton din. Kanilang magtigom ta, naay muluhaton. Na naay mamuhat sa pagpanghinlo, naay mamuhat sa pag-arrange sa bangko, tanan daghan muluhaton. Kung naatay building, na-i-maintenance sa building. Na-itighinlo na. Na-i mga panday, na-i-tanan, na-i-daghan mga igsuon ang mulaton sa panimalay sa pag-gingharian sa Diyos. Walay, ingon nga walay mabuhat. Tanan. Kagtong walay gibuhat diya, mga biabi o bisita. Diba? Daghan tag mulaton. Sunod sa panimalay sa pag-gingharian. Dili lang kay wali ra, dili lang kay tulo lang sa sulti ng dili. So, hinaot nga pinaagyan ni nga pagtulunan, mga sabta na to, asa ta mupit, asa ta mapuslan ta ng mga pangalagad ta. Kaya kung unsa daw ang atong gibuhat sa mga gagmay nga igsuon ni Jesus, iisip niya gibuhat nato kanina. Na kay igsuon din na nga kita nimo nga nagkalisod sa bugas o pagkaon in general. Makahatag ka sa ilang ayaw na, makatabang. Pero mausag ka na ang isa nga nahimong hinungdan nga nung nagkapili og deacon sa church. Ang uban magpili deacon para lang nalay official, pero way trabaho.
Pero ang deacon sa church, mo nang sa ato walay deacon kay wala pa ko kabalo kahay butang unsay trabaho ko nimo. Niya magpili kitag deacon mga igsoon kay ang unang church na deacon. Ngay ikaw wala ka trabaho deacon ka. Naay posisyon. Kung magpili na gani kitag deacon, andam na kay magtrabaho ka na. Mo na siya. Di ako mo nang matingala mo ako nagpili og president kay wala. Wala man. Oh, may president sa church mo na itong nag-ingon sa ako kay naa may president sa local church. Niingon din ang president. Ako'y mag-vote kaya ako may presidente ani nga church. Usab na ang church. Presidente na ang nagumala. Sa dili na anak. Akong di ampo si Kinulord makapilit ni deacon kay may trabaho din. May trabaho. Magpilit tag deacon. Ang kaya kanina, nag-ipron ko diha kaya nagluto ko, nag-andam ko para sa atong paniudto. Ingon pa, nakadumdum ako, ingon silang ang mga apostolis. Dili maayo nga kami ang magtrabaho sa talad kan-anan. Kaya ang among tawag, pagwali sa pulong si Ginoo, may pangalagad diya sa pulong, magpili kitag deacon, kinsay puno sa Espiritu Santo nina. Kung kaalam, mala pilian ninyo kay atong himong deacon. Magpili din sila. Namo katong tig-serve. So, waton ta kana kay kining kaon sa church naagi kani. Naagi ka na siya niya kung naagi magtrabaho na anak. Na magplano, na mag-budget, na maghawid sa kwarta, na itigpalit, na itigluto, na itig-serve, naagi ka na mga kaisunan. Niya trabaho na ka na sa deacon. Dili na ka na sa pastor nga. Pastor, kumusta naman dito? Di na ka na trabaho sa elder kundi dito na sa deacon. Hallelujah. So pohon ato nang mabuhat mga kaisunan. Kada posisyon sa church na ato pilion, nagiklaro trabaho ko na. Salamat sa inyong time. Seryoso kita na magtuon sa tulong sa Ginoo. Manindog ka mo mga kaigsunan.